welcome back to my channel. This is MJ, and please don't forget to like and subscribe to my channel. So for today's video guys, gagawa po ako ng aking version ng What's Inside My Bag Teacher's Edition. Yes, Teacher's Edition po kasi isa po akong guro or teacher. So ipapakita ko po sa inyo kung ano ang itsura at laman ng aking bag. So, ito po ang aking bag. So, backpack po siya. Yan. So, uunahin ko pong ipapakita sa inyo yung nasa malaking compartment or part ng aking bag. So, first na bagay na nasa loob ng aking bag is my laptop. So, this is my laptop. So, naadiri guys ang mga important na mga documents na related sa school. Like mga e-class records, mga PowerPoint presentations for my class, and mga forms sa mga bata nga amo ang i-submit sa school. And naa po diri ang mga projects nga ilahang i-submit through online. Then very important jud kay ni namo as a teacher kay usually ang amo ang gamit na ron naapo diri ang amo ang lesson plans kay sa una kay handwritten naman ang mga lesson plan, then karon amo naman siyang i-print para mas mapadali ang process sa amo ang lesson plan. So naa diri tanan lesson plans, class reports, forms o mga documents na related sa school. So the next thing is I have here a pouch. Okay, I like the design of this pouch. So ang sudan niya okay, this one. Yan, ato siyang kasatagsaon. Okay. First one is ang mouse. Next is next guys is charger for my laptop, and these two cable wire for the VGA. Then Watson's card. So, ang katong hilig kayo mag-shop sa Watson. So, kibaw na jud mo, asa ni siya gamiton. Okay? Next is earphones. Then, stapler. Then, USB cord. Okay, so mara rin siya ang sulod ani nga bag, guys. Okay, next one is my wallet. So, this is my wallet. So, dako kay siya pero wala na siya isulod nga kwarta. So, nindot kay siya no pero wala isulod nga kwarta. Then, next thing is wipes. Then, I have here payong. So, gamit kayo ni especially karon nga ting-uwan na. Then, sometimes, init po ang panahon. So, dapat yun nga, naayon ni siya always sa ato ang bag. Then, next is my eyeglasses. So, FYI guys, hanap ko og pananaw. Dili ko kaklaro og layo. So, I really need this eyeglasses para sa clearer vision. So, karon wala na ko gasuot eh. You know, mag-video raman ko. So, ano siya, one of my important thing na dapat naasa kong bag. Then, next is okay, my school ID. Okay, very important sa siya. Lalo na, or very important na siya, basta naa ka sa trabahoan. So, you should always wear your ID. So, muna siya ang naasa big nga compartment sa ako ang bag, guys. Then, mag-proceed na ta sa nga small part sa ako ang bag.
So first thing is alcohol. So very important nowadays guys nga naa jud ta always ani sa atong bag alcohol kay dili malikayan nga makahikap ta sa mga gamit or sa mga lugar no nga naay mga germs or mga viruses. So dapat equip ta ani sa ato ang self nga naa jud ta always alcohol sa ato ang bag. Then next thing is I have here ball pens. So red and blue. So very important pod kayo sa teacher nga naadjud ka always ball pen sa imuhang bag for some instances nga naipapirmahan nimo mo so dapat makapirma ra sad kadayon nya naadjud ka always ani nga naadjud ka always ani sa imuhang bag. Next is I have here a card holder. So naadiri ako ang mga PRC ID, no card sa mga nani, Tony Moly nga card, kung mag-shop ka ngadto. Okay, mga nani nga card. So mo ni siya. Gamit sa kay ni siya to organize your cards para dili lang siya magkatag, then dali ra sad ka makahibaw kung asa nimo gibutang. Next is, so kung teacher ka, so dapat presentable po ka sa atubangan sa imuhang mga estudyante. So, I have here some lipsticks nga I always bring sa school or sa work kay naay mga instances nga naay mga activities sa school, naay mga meetings nga urgent. So, dapat presentable sa jud ka no nga moatubang ka sa mga tao or sa imuhang mga students para ma-inspired pud sila nga maminaw nimo. Okay, so na ako ani. Then another is I have a blush on also to complement the lipstick no para dili sa taluspad tan-aw no nga lipstick ra to ibutang so nasa din siya i-blush on. So occasionally rin ni siya guys kay usually kung agto ko sa school so inani ra ako ang dagway no na ay kilay mangutang ra ko sa kong kilay then lip tint then maura powder then so na ako diri sudlanan sa ako ang mga coins then naasad ang ako ang mga keys sa classroom. So very important kini siya, di gini siya kalimtan kay kung wala yawi dili ka kasud sa imuhang room. Okay? Then, another set of ball pen. So, naadyo yung mga extra ball pens nga dalhon. Then, another set of lipsticks, lip balm, then lipstick and blush on, pwede ni siya. So far guys, mura ni siya ang sulod sa kani nga compartment sa ako ang bag, sa gamay nga pocket. Then, empty na ang akong bag. So, modyo ni siya akong everyday bag nga dalhon sa school. So, as you can notice guys, no, makakita mo sa mga teacher agto sa school, human nila og duty sa school. So inana jud kasagaran na ang ilahang bag nga dalhon kay para ma-accommodate tanan ang ilahang gamit kay dili ra man sad nga kanang mga papel-papel ra among dalhon so naa man po'y laptop niya. Ang laptop dapat i-secure din na siya og sakto nga butanganan para dili siya maguba dayon. So dapat jud backpack or kanang mga dagko nga bags ang amuang gamiton. So makatry rami og mga sling bag or shoulder bags guys kanang outside na sa work kanang mangumpra sa supermarket or mag-shopping ginagmay sa mga department stores or manglaag. So or kanang nami kanang mga meetings, mga seminars baron. So mao ra jud na ang amuang time nga makapahuway mi og dala sa amuang bugat nga bag nga makagamit mi sa amuang mga shoulder bags nga og mga sling bags nga tinaguan pirmi kay lagi mao to amuang dalhon pirmi nga bag ang amuang backpack. So mao gina siya usually makita ninyo sa picture mao ra jud na amuang gamiton nga bag kay less hassle sad sa amuang part kay dali ra siya madala ba. So all in one na siya. So kung magkalisod pa jud guys, if dili pa jud mas masigo sa bag ang amuang dalhonon nga work sa balay kay di man jud malikayan nga dili mahuman sa school amo ang trabahoon dapat jud magdami sa balay. So naapod mi hand carry nga mga gamit. So like for example, so inani siya guys. So nakoy eco bag dere. Ya ang sulod ani is mga forms sa mga bata. So inani siya. Na puno ni siya og mga forms.
Ay, nana. So dili jud malikayan nga magdala sa jud mig trabahoon sa balay kay dili man pod ra nga paperworks ra ang amo ang atimanon sa school. So naa masad ni klase nga dapat namong i-prepare amo ang iklase sa mga bata. So daghan kayo mi og buhaton no, mga multitasker man ming mga teachers no, daghan kay mig buhaton nun nga